What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. O karon mga buddy, dili ta mo katawa karon kay medyo nag-uol ko tungod kay kabalo mong ano, ikay nata diri ba? Na si Yes, Kuya buddy. James diri nag-uol ko buddy kay sila Kuya Jazz muuna na baya sila uli. Mao lagi body. Muna na sila. Biyaan na nila body. Sana ni sila body. Biyaan. Ano man ni? Una na sila uli, sila Kuya Jazz nya karon. Nag-impake na ba sila? Impake na. Kita mo mo. Kita na nako. So atuon gay nako sila ron. Kana. Unsa na ba gyud ang ilang kahimtang Sige, dito? tanawa ko kung sa ilang ipang buhat dito. Bas, Oo, bas hindi, di man dayon ng uli. Hindi kabalom. Oh, bas Hindi hindi. ay. Kuan sila wa. Hindi na unsa. So karon mga buddy, atong subayon karon ang ilahang pag-impake. Andam naman kamo. Andam na mo. Hala birada. Ayan na. Kuan guys kanang mingaon ko nimo buddy. Wa gyud mi nakahimog baby guys, next time na lang guys. Kay kuan man busy man kay si buddy. Nangipos sunod diri. Nakoy kuan nimo, nakoy gift nimo. Remembrance. Naman lagi yelo-yelo. Kuan na kanang baby. Ano nangipos naman ni? Wala na mi energetic ako yung. Buddy, unsa may mong message nako buddy? Anong message mo sa akin buddy para Yun, Tagalog so ka? Tagalog tayo dito ngayon. So ang message ko sa'yo, lalo na ngayon at medyo naging okay ka na, naoperahan ka na. Naoperahan kasi, na ako, Naoperahan oo. na siya sa ano, matagtiki. Tigsa. Tigsa. Boil in English. Tigsa, boil. Tigsa. So naoperahan na kasi Oo. siya sa tigsa. Ng tigsa. Tigsa. Naoperahan na siya. Basta naoperahan siya at wala na yung bayutok, matagtiki, tigsa mga buddy. So I'm so happy for you Kuya Jazz. At yun lang, medyo sad ako kasi wala hipos na mo sa Tagalog na. Nag-impake na kayo. Nag-impake na kayo. At di ba totoo talaga to. I'm so sad and I don't know what to do. Ano? Bitaw sa totoo lang, mag-ingat kayo doon kasi alam niyo na. Magkikita pa tayo di pa tulas, walang babay dito kasi magkikita pa tayo. For sure yan, promise yan Minsan sana makagawa na tayo ng baby. promise. So dito mga buddy, mag-iimpake na si Kuya Jazz kasi mauuna silang umuwi sa Cebu. Opo, Diba, tapos mag-i-impact kami ngayon dito and then tapos mag-i-impact din kami doon sa Tagbilaran. At Nick! I'm so sad. Anong sad mo ka? Muli naman sila Kuya Jazz ug unabi. Okay ra eh. Okay naman kay para okay ko ano mga tagang tao dire. Namiyak kayo sa skincare ni mo. Joke lang tao. Biyaan mo nila. Malak mo sila eh. Ha? Malak na. Isa may gibati ni mo nga maguna sila ay mo apas man pud mo. Apas ra eh. Gumong ni mama nga ka. Sure lang. Muli. Hindi ko pa rin kinakailangan mo din. Iligas lang mo nila mama sa Saudi. Sige. Mga bati mo una na ni mo na ko'y kadulog, mo na ko'y kakadul. Kadul mo din. Sa mo ngayon uli. Ano na una. Ilang gani ka. Una lang ko mo ni. Ano ko si Mongwan ba kadul mo kadul mo din.
Kag mga goy na dire. Kita ra tapon ba? Kita ra gyapon nito. Puan ba di? Lawas. Tama di. Magkita na ba di? Do ba traction ba di? Traction. Dapat makagawa ko ay silver play button. Lagi before na magkita dapat na tayo silver play button. Oh, yun. Mo na goal na to. Before ta magkita balik na tayo silver play button. Nice. Magic ko nga. Low traction. Mingawan ko na ti Carlo. Kuya, miss kayo. Amping mo ti Carla. Amping mo. Ito, una mo. Bye-bye. Padayon ba diha sa vlog ha? Paling kamot ko. As in 100%. 101%. Yes, ano nyo dapat mo? Amping mo dito. Chat lang. See you soon. Amping mo yung taon. Kuya, ayan. Una na mo. Una na mi guys. Mukaw mo ko tapos. Dili, uy. Ato nang i-adjust. Gusto man na. Wala na mo, kuya. Uli na mi guys. Kay Kuya, wala mi budget. Wala mi May budget, guys. Kuya, mag-amping. Kuya. Oy, magamping mi guys. Guys, subscribe mo ha. Subscribe mo kay kantahan ka mo tanan. Yun! Pohon! Kantahan ta ni Kuya Ayan. Lagi. Baka Kuya Ayan ang mga badi. Badi. Mo, Kuya. Mga badi, subscribe na mo niya badi. Yung... Okay. Basta magkanta-kanta rata. Mga tami sunod mag-live sa ako ang channel na bod. Mag-live, char. So sila kay Jasper, mauna na sa Tagbilaran kay para dool na ang ilahang biyahian dito ugma ba. So nag-prepare na sila para impaki na wala Alfred. Impaki na mo sa muna na mo dito nagpabilin ni rin. Mabay na, mag-inom dito ka mo dili. Bolong. Alam mo, ginom mo di. Hard drink mo di. So maguna na sila dito sa Tagbilaran niya kay para dool ra ilahang biyahian ba. Nya kami pabilin ra mi diri sa Corilla. Pero maapas sa mi ugma ihatod na mo sila ugma dito ah. So okay gapon. Kita-kita gapon na dito ugma pero karon una lang sila dito mga bali. Bye-bye. Okay. Kita tap bukas. Inara mo sa taas. Bye-bye. See you tomorrow. Kiss. See you tomorrow. Kiss. Amping mo, kita kits tomorrow. Berbata bitaw nga gibiyaan. Bye guys, I will miss you guys. Tingnan mo guys. Bye-bye. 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 Bye. Are you all my personal dreams? And that's it mga badino. So, tuan na gid sila Kuya Jazz, nakauli na gid sila. And sad to know. Kay gamay ra ang panahon nga nagkakuyog mi ni Kuya Jasper but sulit naman mga badino. I was so happy and blessed to know them and kauban sila. Nakauban ako sila katawa. Sa mga feelings like di ma-explain mga body like I'm so overwhelmed. So amping lang mo dira Kuya Jazz. So gamay na lang nabilin diri as balay nila Kuya Glester Kapuno. There's Corilla kay to. Ano man sila? Nabilin na lang diri kay si Kuya Royo also known as Medyo Maldito. Si Kuya Glester Kapuno, si Japet, si Jerome, si Kuya James Ukat, Snake Princess, o si Alexander mga bali. So gamay na lang diri
But amping lang mo dira Kuya Jasper, kung makakita ang gali ka, amping mo ra, and I love you so much. Kamutanan dira ni sa kamo, all of you there. I miss you and I love you. So diri na ako tapuson na akong vlog. And don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Peace.